So ka. Oh! Asa mo pa dong? Ganong nanagan mo? Mga talawang! Ha! Sakto na, Brad. Talawa na eh! Mura man hinudog. Ikaw ang ilang kontra, oy. Nga, ako banta. Ikaw lagi lang kontra. Nga, di pa sa kamong sukol. Brad, wala na akong padak-apa kay nibaon ako si Mustahil. Ikaw mo'y mupalit sa away. Tarawa. Tagkanino kay kagbudog na. Sige lang, God. Sige lang. Napatay hindi kasi mong mama na, Brad. Sigurado ko nga, maglagot ito. Kinsa may dili maglagot nga di makabag-amping sa imong kaugalingon, Carlo. Mawara man guni. Maayo ra niyo eh. Ang importante nga nakabaos ko. Ay, Ginoo ko nimo, Carlo. Naunsa ka naman. Wala gyud ko makasabot nimo. Wala ko mahibago sa ibuhaton ako aron mausab ka. Ani na lang. Mubalik naman ko sa Cebu sunod simana. Adto nagkapuyo uban ako, Carlo. Ha? Uy, di ko pa uy. Mas maayo nang naaka uban ako. Oh, Ay, para mamonitor tiga. Ayaw gid ko hatagig labad sa o, ha, Carlo? Kay makatilaw ka gyud nako. oh, pa. Mo ba? Nani ka Cebu, Brad? Oh, Brad. Ito eh. Lahi kayo diri. Okay kaila. Lami kayo iuli di hoy. Brad, ipakita na si mong papa nga nagsab na ka. Nga di na ka papabadlong na. Focus na lang sa imong pag-eskwela hangtod nga mag-graduate ka. Congrats, anak! Congrats do. Salamat ma, pa. Dako kay kagkausaban nga ni ka na sa Cebu. Wa na gid taon minimo hatagi og labad sa o si papa nimo. Salamat kay nakita ninyo nga akong kausaban, ma, pa. Ug plano sa day ko nga sunod semana mangita na akong trabaho. Oy, di na ka mo pahuway una. Di ko ganahan mahimong tambay pa. Mutrabaho dayon ko. Nahala, sige. Ikay bahala dong, Carlo. Naunsa mo ko eh. Kikulbaan minong ko. Mahuman lang gining interview hay. Ay. Di na madada. Kahiun lagi ko da. Asam kay lang siyar. Uy. Under maintenance man siyar sa panglalaki. Bitaw, di na madada. Kahiun lagi ko da. Bahala na. Arin lang ko sa pangbabayo eh. Huwag itaw tao. Ay, salamat. Bastos ka! Ngano na ka diri CR, ha? O siya! Naka-CR sa mga babay? Hoy! Plano ni mo manglili, no? Magtawag ko guard, be? Bastos ka! Hoy! Wait sa oy! Wait sa girl! Oh, Close mong gudang siya sa pang lalaki, girl. Ug usa pa, di mag-goal kay parehas tang ibay, no? bayot ka? Yes, girl, di halata, ha? So ay pagunahon na diya nga bastoson ti ka, no? Okay? Dili ko mo to, oh. Ha? Kagwapo ni mo niya nagpabayot-bayot ka? Gwapa ko, girl, no? Ay, kung tawag gwapo, oy, kay kasukaon ko, ana. Ay, by the way, tawag ako Carla. Ako si Janine. Ganahan lagi ko mo. Pwede friends na ta? Nga, no? Okay, amiga? Uy, hala, sorry. Ganahan sa kunin mo.
hatagan ka sa akong contact number, ha? Banding ta soon. Mao ba? Nagpinayod ka? O, Brad, oy. Sa kalalaki na ako, no? Naahat ko binayot, eh. Sayang kaya. Guwa para bang tabayan, ha? Nagsige pag text na ako nga makikita siya. O niya, saman. Sultihan na naman tinood. O, Brad, sultihan na ako para makapanguyab ko niya. Kita ka ha? Oo, kay naasa ko isulti ni mo. Uy, kinsam din mong kuyog. Tuod di ay, si Romeo akong uyab. Babe, si Carla, friend na ko. Uyab? Dili halata nga bayot ka. Sayang ka. Kwapo ra ba ka? Oh, nice to meet you. Nice to meet you too. Oh, sige na, malakaw ako. Sige babe, text lang unya ha. I love you. Bye, Carla. Oh, Ingon ato gid sa per minimum, no? Rude, ha? dili lang gid si sweet, labi na kung nailaing tao. Pero kung kami rang duha, okay naman siya, sweet naman siya. I doubt that. O, tana na, manglaag na ta. Lagi, oh! Amaw gid ka, uy. Hala, no? Di mo noon mo to, oy? Ay mo to ko, uy. Ikaw pa. Ganahan gid kay kuli mo. Ayaw lang kalain, ha? Ha? Unsa man na? Kung lalaki pa ka, no? Basig ako pa mismo may manguyab ni mo. Ha? Nahibaw ko nga luod na naon kay parehat ang babae. Pero tinuod bitaw. Naakit mo akong gipangita sa usa ka lalaki. Gentleman ka, mapinanggaon. Og feeling nako safe kaayo ko basta naa ka. Nga naman di ni Romeo di ay. Di mo mo-feel nga safe ka o ba niya? Kung dagmalan ka, makaingon pa ba day ka nga safe ka? Unsa? Uy! Ay, ayaw nga pagkauyab di ay. Jan. Wagi ayo, Brad. Naluoy ko ni Janine, Brad. Brad, tamba ko na mga. Kung nakagusto yung ganan niya ba? Fine! Kumbati! Pero ako may baho. Saan ako pagsugod? Sugdin sa pagsultis tinuod. Muna! Sugdi sa pagsultis tinuod. Ha? Lalaki ka? Janine. Sorry kung namakakunin mo, pero naipit gid ko atong panahon na gid. Wa ko'y choice ba kay basin o magtawag ka o guard. Pero karon di na gid pwede itago na ako nimo. Sa ato pa, dili day ka Carla? Carlo ko. Og napakuloy laing isulti nimo. I love you. Oh. Bahala nagmasuko ka. Or masuko ang imong uyab. Kasi tinuod lang. Pagkaibaw na kung unsay treatment diyan niya mo sa imong uyab. Gusto ta kang ilugon gikan niya. Kay dili nimo deserve ang ingon anaon. Nga pasakitan ka. Dili ko nimo kinahanglang ilugon. Kay buwag nami. Ha? Kaya pa unta na kong antuson ang tanan. Pero, nahibaw ako nga bayot day siya. Unsa? Mao ding grabe kasi nakatutok ni mo. Ikaw day type niya. Seryoso? Lagi. O gusto pa, nakafeel sad ko og guilt sa akong kagalingon. Kaysa tinuod lang, uyab mi pero ikaw minapermis ako una-una. But mong ipasabot nga, nakagusto sa ganako. I love you too. Sa ato pa, kita na? Oh, Carlo, kita na. Yes! Ka rito, sumugal ka ng sabay tayong maglalayag sa kawalan. Usahay, kinahanglan yun tang na ikaisog nga musultis tinuod. Kaya kung wa pa to na kubuhata, wa sa bid may magkauyat ni Janine. O karon, malipayo na kaming duha. O ako gyud siyang giampingan. Din ni nalang kutob, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo.
More power, RMN. Mao kada mga higalan kaagi ni Carlo nga taga Davao City apan kasamtangang nagpuyo karon sa Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayong ipangayo, awit nga nag-ulahan Janice. Iwan natin silang lahat. Tayo muna hanggang sa pagdilat pupurahin lahat. Ang maong kaagi gibahatan no duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Arcanas. Kamuusap mga higala ug mga sugin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umakay pada sa Handumanan Official Facebook page. Hantod sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tayo muna hanggang sa RMN. Gikulbaan man ko day, oy. Ano ko baan mo ka, oy? Huwag ko may bawa kung sa reaksyon nila mga magpapagod. Huwag ko may bawa kung masuko ba sila or... Malipay? Oy, yot. Ayaw pag-expect yot kay pila ka percent ang ginikanan nga malipay nga bayot ang ilang mga junakis. Eh mo naman hinuong kong gipakulbaan og samot, oy, bayuta ka. Sus! Eh, si binayot niya, oy. Nandali na, parang mahumanan ni. Nilakaw si Papa ni mo. May importante ko na siyang asikasuhon. Oh, sa ato pa, ikaw na lang kung may istorya, Anima. May nakita pa ba gudi kang laing tao sa palibot? Strict pa si mother ni Mayot. Pagkilog ti abayot, eh, pag binayot kay mapantayan niya ka. Oh, unsa man eh. Kung kamura ding duha mo'y mag-istorya, unya magginunghongay pagid mo. Mas maayo pa siguro og mulakaw na lang ko kay daghan pa kog buhaton. Kadiyot sa ma. Kadiyot ang... Unsa man. Sige na, sulti na yun. Ay, ma, bayot ko. Oh. Oh, wala kay isulti, ma. Nahibaw ko. Ha? Naibaw ka, ma? Oh. Raol inahan ko. Og kanunay kong makakita nimo. Og na ako'y mga nabantayan sa imong lihok. Mao nang wa na ko makurat nga bahiyot ka. Ugwa ka masuko, ma? Nganong masuko man ko? Dili nimo kontrolado nga maingon ka ana. Dawat ka bisag unsa pa ka. Ay, salamat, ma. Yot, nakapagawa sa kasi mong itago-tago. Oy, di pa ko kampante, no? Kulbaan ko, eh. Kaya wa pa mahibaw si Papa. Anya? Sultihan yun di mo siya? Ay, kinanglan yun nga ako sa sultihan. Basta hindi parehera sila ang reaksyon ni Mama, di ba? Unsa? Bayot ka? Opa. Kay kasakit. Nabuwang ka na ba, ha? Pa. Kadako ni mong tao niya nagbinayot ka? Kining... Di mala ko sa ngayon, ani ko pa. Dili ni mo sa nga babae ka og pamati. Pero sa ni mo, kung imo nang paundayunan. Pa. Ayaw gid ko pakita nga magbinayot ka, ha? Kay basig mapatay di ka. Pa. Kaon og daghan ha, Raol. O, ma. Magdaligaon diha. Kaya may lakaw ta. Hay? Asa mo ta pa? Domingo man ron, di ba? Bitaw, Domingo man ron pang. Abi na kong manimbata. Umana tong simba may adtuon ta.
Nga ako'y ipaila-ila ni mo nga babae. Unsa? Higala si Pare Jose o Pare Linda o kani si Lizzie, mauni ang ilang anak. Hello? Oh, tingog Raul. Ayaw pagbinayot, ha? Oo. Opa. Hi, Lizzie. Ako si Raul. Good. Lakaw, pag-istorya mo dito, kay may sabutan mi sa ginikanan ni Lizzie. Recorded by Radio Mo TV. Ingon anak yun ka? Hilumon? Oo. So, unsaon na to pag ila-ila ini kung dili ka hapit mo tingog. Pero kay baw ka, happy kay ko nga diha ko nila gitupo nimo. Gwapo ka. Sakto imong lawas. Sigurado ko nga gwapo o gwapa gyud ang mamahimo natong anak. Kay Stop! Raul? Okay ra ka? Stop na, oy! Please lang, no. Maluig ka. Di na ako ma-check. Ha? Bayot ka? Oy! Di obvious, ha, Lizzie? Dako ko bayot. Please lang, no. Napagisunan ng mga makaanak ta kay di na mahitabo. Unya ang gusto may tabon sa tong mga parents. Uy, agyo lang ako, no. Kanang, kuan, Lizzie. Ato lang uyun-uyunan sa pagkakaroon. Mangita lang niya tagpaagi ba kung saon ni nato. Kay aron di ko mapatyan sa ko amahan. Ingon ani na lang. Makikistorya na lang ko nila ni Papa o Mama nga. Di ka type. Maura na. Ingon ana ra ka simple. Sakay na po, oy. Oy, sabay sana ako. Matod pa sa akong kumare nga wa makauyon si Lizzie ni mo. Unsa man? Nagbinayot kas iyang atubangan, unsa? Wa pa, oy. Laki ko adto, no, Raul. Raul ko ato. Basta di lagi ko niya type, oy. Ayaw lagi pagbinayot? Ay, oy. Wa wala sagyud ka maning kamot nga magustuhan ka ni Lizzie, ha? Oy pa, oy. Di na to kontroladong utok ni Lizzie, Gihinanti oy. ka kayo pagbinayot. Sorry. Pagilom! Sorry pa, sorry. Ginoo ko. Kadaghan ni mong bunog, anak. Akong istoryaan ang imong amahan ini. Ayaw na, ma. Di ko ganahan nga kamo may mag-away tungod na ako. Nak. Ay, tuod di ay. Nangita to imong amigang bayot na ako no sa tuyo nimo. Ha? Sige lang, ma. Ako na siya katuon sa iyang saloon. Ng imong vest, bayot. Tabunan na din kayo na og foundation. Butangan yun na og color corrector. Ha? Kaya nga nung tabunan man ba yun? Ay, yot. Nakoy sponsoran nga usa ka Miss Gay. Huh? Og ibalis na ka og apil sa mga contestant. Hoy! Unsa? Nayabag ka? Huh? Wa para ba kung makasuway kong anak, no? Kay baya ka, ha? Oh, di mo mahibawan kung di mo suwayan. Oh. Unyag, masuko si Papa? Kisa may masuko kung di lang mahibaw. Oh, yots. Yot, dako ng premyo. Sayang kung di mo suwayan. Wata mahibaw. Maayo di ka ining butana. O kanak na, may gamiton ni mong pangwarta. Oh, Pa, imo na ni O. Ha? Uy, pila man ni? Oh. Gismil? Oh, Ma. Diin man kay ni Nak. Nakakita na kong sideline, Ma. Nak, ayaw kong inangan ni Soda kag illegal nga. Uy, wa ma, uy. Oh, Kuan, Ma, nagsiki kong apil-apil og mga pageant, Ma. Og sige kong kadaog. tinuod. Yes, Ma. Pero ay lang sabat ni Papa, Ma. Nga gitagat kag kwarta kay masuko niya to. Imo na lang na, Ma. Ipalit na unsay gusto nimo palit to.
Salamat yun. Uy, grabe ni mo, girl. Uy, nibilip yun ang ubang mga bayot ni mo. Sige, nagkakadaog. Ay, Grabe sa kong effort, no? Nanikamot ko kay gusto na ko nga mailan ko sa mga bayot sa akong pagkaroon na. Dili, Raul. ay, tuod, ay. Para mas baka maugid unya kuno ka. I-refer kuno ka sa mayong laki kayon aning mga Miss Gay. Mo ba? Tutuan ko? Yes. Ipailay ti kaniya ho. Kadiyot ha. Sige, ma'am. Nakakita bang kukuni mo kausa sa usa ka pageant diin ikaw mo ay nidaog. Nahibaw ko nga bag-o ka pa kaayong. Fresh pa kay kasapananaw sa mga tao. Ug mo nakahuna-huna ko nga ipaila-ila ta ka sa usa ka banggiitan. Ay, Nahibaw ko nga daghan siyag maayong matudlo nimo. ay salamat kayo, ma'am. Ay, ani-ana na siya ay. Mo ba? Sige. I'm so sorry. Na-traffican ko. Ah, Oh, uy, Raul! Unsay gibuhat ni mo ni? Siyag ako gipasabot nimo nga ipaila-ila nako nimo, Lorena. Lorena! Mag-istorya ta, Raul. Oh, pa? Anak, nahibaw ko nga naglibog ka. Pertini mo suko nga bayot ko niya karon. Naibawan ako nga bayot sa dae ka pa. Tungod kay dili ko gusto nga maparihas ka na ko. Sa dihang nakarealize ko nga ingon ini ko. Daghang ni bully na ko. Na ako'y nauyab nga mga lalaki. Pero, amutahan ako. Maugisuway ko ang babae. O mauna si maman mo, dong. Pero, Makasinabot man mi. Pero, bisag kung saon ako, mugawas yun ang akong pagkabayot, oy. pero, pa, Maong ingon ini ang nahitabo. Lalaki og abahan ko sa ato, pero bayot ko sa gawas. Og dili ko gusto nga mag-antos ka, sabad ako, nak. pakinig. Nabagod dete, may himuana pa kung ingon ani gyud ta. Di ba wa man? Pasaylo ako na. Pawa ako'y labot kun unsay ikasulti sa mga tao. Ay importante na ako nga dawaton ko ninyo. Ilabi ka na. Wala magid ko'y mahimo. Liwat magid ka na ako. Maong dawato na lang yun na ako nga. Ingon ana na yun ka na. Isang sirena. Wagi ko magtahom nga mo da ito'y plot twist sa akong kinabuhi. Karoon si Papa na mismo may mentor na ako. Og padayon kong i-appeal og mga pageant. Di ninala ko to. Pag nagasalamat sa pagnagaling ako tampo. More power, RMN! Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Raul gataka Cebu City. Uban sa awit ngayon kita ngayon, awit nga nakulahan, Serena. Ako'y isang sirena ng ganda. Ako'y Ang maong kaagi gibuhatan ng duwa sa radyo ni Carol Marihikain o gubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni Ining Tolomanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw ning handumanan sa usa ka awit, ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Riza. Sa di ko pasugdan sa pagsaysay ang akong kaagi palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan. See you again. Recorded by Radio Mo TV.
Imong baon, nakuha na nimo? Oh, ma. Ato na ko sa school. Okay, anak. Pag-amping. Wow! Kadakan sa mga bata nga na-play din eh. Hi! No. Hala, niresponsihan ako. May patinig kay buutan pa ang mga students. Dito sa previous school ako, dagan kayong maldita. Asa man ni akong classroom, ha? Ay, hala. Parehas lagi taog now. Hoy, kadiyot lang! Wait sa ba? Dali, asat niya nakadakan, uy. Ah? Lagi mo, parehas kayo miugnaw. Pero, murag dili lang siya estudyante dito. Murag mo sorry na siya dito kay mamalikya og biko. Maubanak? Mapa, promise, parehas kita ayo miugnaw. May undag mo balik to siya din sa mong school, uy. Gusto ko makakita niya og balik. Hey, Reza! Hello? Kailalagi ka na ko. Juan, classmate bagod-agod. Walang tingali ka nakabantay na ko kay nahamkos kinalayuhan. Ito mo kong lingkod. Nga ikaw naam ka sa tubangan. Ako din si Dindo. Okay ra nga mag-friend ko ni mo, Reza? Oo, uy. Wa man ko magabantay og bata nga namaligya og biko dinhi sa tong school. Nganong nangitamang ka? Wa lang. Doon na lang unta ko ipangutana. Hala, siya man to. Ha? Dali, atong sundan na, dali. Ha? Pero na pa man tay klase. Sige na, kuyog sa ta. Sundan nato sila sa iyang mama hangtod sa ila, dali. Ha? Sa man ganahan siya kami eskwela? Sa man makuha ni mo, ana, ha? Gasto-gasto lang na. Mamaliga ganita, aron makakwarta ta, unya ikaw mangita yung kag gastuhanan. Ulugin na ko na lang imong arti-arti niya, Binis. Dili ka dato, day. Kanang pag-eskwela para ranas na kwarta. Kaluoy sa niya, uy. Bisag layo-layo. Sila na to, Reza. Pero maklaro gid ako nga parehas kay mugnaw. Lo, dili ka mo kambal. Ha? Recorded by Radio Mo TV. Nak, doon na mi itugan si Papa nimo. Unsa man na, ma? Unta, dili ka masuko na mo, ha? Unsa day na, ma? Dili ka na mo tinuod nga anak ni Papa nimo. Ha? Sa dihang gihatod ka sa imong mama, doon na sila ang gidanga igsuon nimo nga parehas at kaayon imong naong nak. Uwa pa kayo sa tuig atong higayon na. O posible nga katong imong nakita nga parehas ni Mugnaong, posible nga kambal to nimo. Oo niya, asa day ang tinuod akong mama o papa? Sa among nahibaho anak, sa dihang gihatag ka na mo, ihatag sad sa laing mo ang pun ang imong igsuon. Kay bata pa kayo inyong mama atong higayon na. O gibiyaan mo sa inyong amahan. Pero anak, bisig dili ka tinuod na mong anak. Love kayo ka na mo. Mahal ka na mo ni Papa ni mo, Raisa. Mulakaw na ko, ha? Panglimpyo din is bay. Oo, ma. Nilakaw na iyang mama. Ako siyang duulon. Hi. Ganun niya ka din, Igsuon ta, di ba? Wa ko mahibaw ng gipanulti ni mo. Mahimo ba? Pawa na din, Nahibaw ko nga nahibaw ka nga igsuon ta. Mahong dali ka nagkadagan atong first time ta nga nagkita. Venice ang imongan, di ba? Mahimo ba? Ayaw kog sa mukha kay daghan pa kay kog trabahoon. Kung ikaw hayahay kas inyo, wa kay trabahoon, ayaw pangamong nako.
Venice. Ihatag nimo imong mga unused toys sa imong igsuon. Ma, kay malukoy mangguniya, good. Ah, sige nak. Imo man ang mga duwaan. Ay, thank you, ma. Ako na ni? Wa naman sila nako gamita sa amo. Nasa ko'y daghang box diha nga wa sad nako gigamit. Oh. Ay, ganahan ra ka? Thank you ha. You're welcome, Venice. Maayo pa ka. Nakatumong kag mo ampon nimo nga mga buutan og pinangga kayo ka. Ako, sukad sa gamay pa ko. Kinahanglan kong mamaligya aron lang makakaon mi. Ayaw ka bala ka. Kung magluto ka ni og lami nga pagkaon si mama, dag-anti ka din sa inyo. Wow! Muhumuta, oy. Pwede nagluto ana, madad-ana ko si Venice. Sige. Ikanong dili good. Thank you, ma. Sure, cute ko nga malipay si Venice na akong Dania. Lami kay ning luto ni mama nga fried chicken. Unya, with spaghetti pa cute. Hala? Hala nga nung naman ni Dini sa kawas ang mga duwaan nga akong gihatag ni Venice. Ug ang box na asad. Kipang sunog laki ni. Ato na ko siya sa sud sa ilapi. Oh, Venice? Nibali ka? Dili ko si Venice, ati. Si Raisa ko. Igsuon ko ni Venice. Ha? Asa day si Venice, ati? Nilayas! Tuloy na kaadlaw, ang butas sa to. Wala mo balik, so kanag akong gipangsunog ang iyang mga duwaan og libro. Nga naman, te. Dili naman mapahimuslan din sa bahay. Magsige na malaglag at tubang siyang mga... Kadiyo. So, ikaw mo'y naghatag niyag mga duwaan og libro. Ikaw di ay mo hinungdan maong wa na si Venezuelan. Ang botod asa na to. Tulo na kaadaw ngawa mo uli din ni Samo. Ang botod buhi pabaka to. Te. It's been a long tell you all 15 years na ang nakalabay ug wa paghihapon ko'y balita kung kumusta na siya. Pero dakong akong feeling nga buhi pa siya ug moabot ra ang panahon nga kitaon may pagbalik sa akong igsuon. Dinhi na lang kutob. Daghang salamat, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Sa mga hikalang kaagi ni Raisa nga taga Cagayan de Oro City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan. See you again. We've come a long way. Good afternoon, bro. Ako ang pinadala dito sa agency na karelibo mo. Bisaya ka? Ha? Oo. Oo, bro. Uy, pag tinagalog diya, uy. Ha? Kay, baka mahirapan tayo sa kalisod. Ay, nako. Bisaya malagi ka. Ay, perting Bisaya. Ay, bisdak. Taga Cebu ba ya ko? Pero, ko alam, bukid-bukid ang mo, ha? Oh, may noon. Ano magkasinabot ta? So, may probinsya ni mo? Taga Negros ko, bro. O mo ba? Nya, dugay-dugay na ka din sa Manila. Taon-taon na gid, bro. Di mo ka magtrabaho sa una. Nagwardya gyapon ko pero lain lang nga agency. Bago ra ko nakasood din atong agency. Ah, mo ba? Oh, ila-ila tayo. Ay, ila-ila dito. Ila-ila tayo. Jason. Eric. Tudlian naman. Tudlian. Sama ni. Murag na slide gamay ang dila ba? Ani ha, tudluan ti ka. Kung unsay mong buhaton ron, ha? Kay ikaw na panggabi ron. Okay, bro. Ay, salamat kay Didadi Kuya ang pwisto na ako. Igo akong muabli o musira sa gate. Simple na kayong trabaho. Kuya Guard, Ah, dire mo pagkaon, oh. ah, Uy, hala bago ka din, he? oo. Asa man itong panggabi nga guard? May bakasyon pa. Ako'y puli niya. Dire mong pagkaon, migo, oh. Di lang ko magkuya ni mo, ha, kay bata pa man kag naong good. Okay, Roy. Asa ni mong pangan? Eric, ikaw? Lilet. Unsa may trabaho ni mo din eh? Nagbantay ko og bata. Dito sa last nga unit ay.
Unya, anong nangatag man mo pagkaon? Buutan mo gunang akong amo. Iyam ginang panghatagan og pagkaon ang guard nga panggabi. Ah, salamat ha. Sige ha, magstorya lang unya tagbalik ha. Kung mga tuog lang akong amo. Sige, Lit. Abi nimo, lipay kay ko nga mga Bisaya ra dita dinhi. Ug parehas sa nga taga Negros. Daghan man kong mga Bisaya dinhi. Ang uban gani nga mga katabang dinhi, mga Bisaya pod. Ang mga driver, mga Bisaya pod. Pero ang inyong mga amo, Kasagaran mga Bisaya man. mayo kay buotan ng imong amo. Kaluyan in towns Ginoo. Nakatiming ko og buutan nga amo. Maayo kay ni sugot ang imong asawa ri nga moanhi ka og Manila. Asawa ko taon. Ulitaw pa ko eh. Oti. Tinuod bitaw, ulitaw pa ko. Unya kanang kauban nimo nga guard. Ulitaw sad to. Si Jason? Oh. Uwa pa ko makapangutana niya. Pero mas butanan man ko nimo kay ni Jason. Lilit. Mo ba? Nagkasultian ay gid mo si Lilit? O bro, nangutanam ka ito siya, ulitaw pa ba ka? Aw, pwedeng ulitaw hagyod. Wala mo makasultian ng lilit eh. Ay wow eh. Kay permi ko nga kan pangadlaw. Nya gabi ra man na sila nga magpundo-pundo dito sa gawas. Mausad. Pero bro Rick, ganahan kay kuha ng Lilit eh. Aw kung mo na, pangitag time nga imo ng masuroy. Recorded by Radio Mo TV. Bro, kining pwede mo hangyo? Oh, unsa man na bro? Kining ugma ba? Ikaw na siya pangadlaw be? Ako na siya panggabi eh. Way problema na. Nga naman day, nakailakaw, ha? Oh, naku importanteng lakaw sunod semana. Okay, way problema. Domingo meron. Mao ding daghan kay ng gawas eh. Hi Eric. Uy, Lilit, kagwapa na to ron ha. Asa man atong going ron? Naro ko'y paliton oy. Ya, sorry sab ko gapit. May pakada. Makasuroy-suroy ka. Ako yung taon ini trabaho gyud. Pakigilis sa niyag schedule ni Jason aron makalaag sad ka. Ako niya tong ingnon. Unya, musugot ka nga. Kita'y manuroy. Pwede ro. Love yung smile. Uy, ma-in love sa ta. Ato na ko oy. Babush. Babos, amping! Ay, salamat yung taon kay hapon na. Niantorong tataon si Jason. Magkapuli na gito na ako. Uy, si Jason na tingali ron. Oh, ikaw na Hi Rick. Ikaw na nilit. Ay, habi na ako si Jason na. Nagpaabot ka niya? Okay, hapit na ba? Kung ma-off biya. Niya, pag ito mo abot. Basig di na turong taod-taod oy. Ima na ni oh. Unsa man eh? Mga pagkaon na. Imuha na lang na. Ay, salamat inilit ha. Pagkauna, sagon lang. Di chocolate, mani, paan nga mahalon. Oh, si cake. Makaon ko bi. Niya ako lang binlan si Jason. Salamat yung taon nga niya naging ka bro. Makapauli naging taon ko. Ay. Oh, naunsa man ka? Luya man ka. Wa ko sugta sa kong gipanguyaban eh. Ha? Uy, busted ka? Busted eh. Kinsam sa imong gipanguyaban? Si Lilit. Oh, ikaw rin gikakuyog ni Lilit Oh bro, nagsabot mi gahapon nga mga onis gawas. Huwag ako siya nga gipanguyaban. Ay, wa man ko sugta. Sige lang bro, ingon na maging kinabuhi. Ay, kaon na lang diri oh. Ibin lang tikag pagkaon. Kaon na kayo, lakaw na ko karong tataod. Oh, mga lami ra ba kayo niyo? Kaon na da. Kung naunsa man ka, ang siga man ang mata nimo nagtutok ka ng pagkaon. Kaon na di, sige na, kay lami kayo na oh. Diin man nini mo. Inatag ng Lilit bro. Yung gihatag nimo ang akong gipalit para niya? Ha? Uy, imo din yung pinalit bro. Ako ta nga pinalit bro eh. Uy, mahalon kayo na. Hala. Nalong iya minto nang gihatag nimo eh. Kuan bro, asa kung may bawang nung gihatag niya ako. Kay wa ko ganahi sa imong gihatag nako Jason. Lilit. Uy,
Wa man ta sugo nga paliti kog mga manghalon nga pagkaon. Mamugos man gid ka. Mga ko na lang gihatag ni Eric. Ako tong gibuhat aron makagusto ka na ako. Aron imo kong sugton. Dili lagi ka makasabot sa. Wa lagi yung taon ko'y gusto nimo. Unya ka na may kuyog man ka na ako. Nga manurita. Nisugot na lang ko aron magkasulti tagtarong. Kay kapoy kay kaoy. Sige kag padungog-dungog. Lilit. Og, bahala og ni ana si Eric. Ingnon gud ti ka nga wa ko'y gusto nimo. Bisag gamay. O, kinsa ba yung ganahan mo? Si Eric. Lilit. Unsa to bay? Magpa-assign kag laing? Oo bay. Magpadalan ko din o ipuli na ako. Nga man bay? Anong magpa-assign magkaslaing lugar? Magsakit ang akong dugan bay. Uy, kung magpabilin ko din Oh. Ya, magkakita ko ni Lilit nga ikaw ang iyang gigugma o dili ako. Bay Jason. Mao ba? Nagpa-assign na days laing lugar si Jason? Mao nalit kay magsakit man ko niyang dugan nga magtan-aw nimo. Hinsaon wa man kamahigugma niya. Lisod masadgod kun akong pugson. Wa man gid ko'y gusto niya. Mausad lagi. O tinuod ang imong giingon lit nga ako imong gusto. Bahalag uwaw uy. Oric, tinuod to. Ikaw may akong gusto. O dili si Jason. Tinahansag ko ni ulit pero ako lang gipugnan kay naibog man si Jason nimo. Eric. Pero karon di na ko mauwaw nga moangkon nimo nga love sad ka, Lilit. I love you. I love you too, Eric. Ikaw ang true love ko. Ipaalam ito. Wa ko magdahom nga sa akong pagpanarbaho isip gwardya, makita ko ba yung babae nga akong ikauban sa tibok na akong kinabuhi. Sa pagkakaroon, minyo na minililit. Og niya na sa among dapit sa Negros. Kanimo ba Jason, kung namati ka man karon, manginaot ko nga sama na ako may pamilya ka na sab. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ng akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kito mga hikalang kaagi ni Eric nga taga Gihulngan City, Negros Oriental. Uban sa awit nga yang ipangayo, awit nga nagalahan, ikaw ang true love ko. Ikaw ang true love ko. Di mababago. Ang maong kaagi gibahatan og duwa sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala, mga sukin di paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nagalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit, care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building. May adlaw kang tanan ng mga suking tigpaminaw nining handumanan sa usa ka awit, ingon man sa mga artista nga matag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Joje. Sa di pa nakusugdan sa pagsaysay ng akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, Dilaw. Recorded by Radio Mo TV. Maayo ka niabot dayon ka, bisan og kalit-kalit akong pagpanawag nimo. Ingon man ka nga importante kayo, maong nagdali ko kay nabalaka ko nimo. Love kita kay kuno mo, no? Sobra pa sa akong kinabuhi. Aon sa man, unsa man imong gustong isulti na ko ha? Joje, sorry. Nihilak magod ka. Nga naman nga naman ka. Dili ni mo deserve ang babae nga sama na ako. Lugaw ko.
Ano ba nakasulti mo ka, anak? Georgie, mabdos ko. O dili ikaw may amahan. Us! Basta hilo ako. Nadala ko sa tentasyon. Basta hilo ako, Georgie. Kinsay, amahan sa kong mordos, ha? Kinsa? Daan palagid ko. Daan palagid ko, sus. Kasi daan ba? Wala lagi. Daan palagid ko ba nga, na-something na nilang buha ni Bayriyo. Nakabantay naman gusto nila nawanin ng duwa, basta mag-inom tanin nyo. Ugong, makatugna ka, tungkol sa kahubog mo, nakabantay sa kubay nga, na ikaugaling yung kalibutan ng duwa. Mga traitor sila. Ay naunsa ka man ing taon, anak. Uy, nagsige naman lang kagbukmok din is kwarto. Di na ko ganang magawas, ma. Nak, angay ko magpasalamat nga nalayo ka sa babae nga sama niya. Tarong ka nga pagkalalaki. Tarong ka nga pagkauyab. O niya, gibinuangan ka ra. Ma. Hadong, ati man na imong kaugalingon. Sige na. Bangon na diha. Og duty na dito kay pila ka adlaw ka ng absent. Sorry kaayo, Chuchi, ha? Pero naka-decide ang atong manager nga fire out na ka. Usa? Sa ato pa, wa na di kay trabaho? Wa na, ma. Ani na lang, nak. Na may gi-offer nga trabaho ang akong amiga. Magbantay ra kog idaran na good pero dili man nati manunon good. Ubanan o gayran lang nako siya. O usa pa, igo ra sa kumong limpyo sa bahay. Unya, ma? Uban nako. Tabangi ko aron mo gaan-gaan ang akong trabaho. Ma'am, ako ding anak si Georgie. Siya mo abag-abag na ako sa kong trabahoon din he. Mao ba? Wala kay trabaho dong? Sa pagkakaroon, ma'am, wa pa siya trabaho. Maong abagan lang una ko nis mga trabahoon. Pero ayaw ka bala ka, ma'am. Maulang gihapon ang inyong ibayad nako. Sige. Way problema. Salamat, ma'am. Abi na kong tiguan na katong amo na to ba? Di po, di? Hoy, ikaw pa. Udunggan ka gani na. Kana si ma'am. Dako na og edad. Pero arte na sa lawas dong. Di ko kong pambigay siya, ma. Pero nga nang magkinangan pa mo sa mauban, ya? Ay ba, may gusto siyang mga anak. Bebe. Ayaw na lang pagdagag pangutana, be. Pasalamat ganit na kinatay trabaho tungod nila. Kuya na, alas 3 naman di ay. Kuha atong snacks nga akong giandam dong. O niya ihato dito sa kwarto ni Ma'am Reng. Okay, ma. Wow! Salamat, ha? Uy, sa payan, ma'am. Tuod. Manong wa man ka magtrabaho? Dili ba kay nimo ang ingon ini nga trabaho? Nga ingon ini ra ka? Kay gwapo ka. Nindot og lawas. Sigurado ko nga daghan og babae ang makagusto nimo. May uyab ka na ba? Recorded by Radio Mo TV.
Joji, nagunsa pa man ka diha. Dali na, kay daghan pa kayong trabahoon. Oo, ma. Excuse me, ma'am. Anak, na ako importanteng lakaw karon ha. Ikaw na lang una mo bahala dito sa ilang mamwe. Okay, ma. Tarong nga gid in taon ang imong trabaho ha. Para dili siya makareklamo nato. O gusto pa, ayaw kalimot o pangumpra. Oo, ma. Managi ko pangumpra. May ni kay sayo ko na human sa tanong trabaho. Magdali ko, aron makauli din ko. Ha? Muuli na ka? Kasayo ba sa di mong muuli? Wala mo ko trabaho nun din ni ma'am. Dali, mag-inom ta. Muinom ka, ma'am? Oo. Kay nga no, tiguang nabagid ko si mong tanaw, Maong nakurat ka nga mo inom ko. Dili man, ma'am. Kung mauna. Sige, uban ni kong inom, Joji. Mao ba? Mao din na nahitabo sa imong ex? Oo, ma'am. Huwag mo na inungdan, wadaan kong trabaho. Wag nahagsang akong kalibutan tungod niya. Way ayo bayhana. Og ako maoy naas iyang lugar. Ampingan ti ka oy. Kaswerte na nako nimo Guwapo na. Buutan og loyal pa. Asa naman dingon nga nindot og lawas, ma'am. Gitiman-an gid nimo ha. Binuha kita, ma'am. Binuha kita. Pero ikaw, ma'am. Ano mo man kay Paris, ma'am? Sayang kay. Swerte gid sa untang lalaki nga makaangkon nimo. No, pilian ko. Pilian ko laki, Joji. Tagsa na ko makagusto. O kapin nimo na ako'y nagustuhan karon. Mo ba? Uy, maayo naman, ma'am. Aron din na magmingaw yung kinabuhi. Pero, wala ko makabantay nga na mamisita ni mo din ni ma'am. Pero ba't siyag di adini? Uy, wala ko makabantay, ma'am. Ikaw, Chuchi. Ikaw ang akong nagustuhan. Ako? Oo. Pero murag wa magkamakagusto na ako. Sa ako nang gingon ni mo, ma'am. Swerte ang lalaki nga makaangko ni mo. Anong usikan mo na ako? Chuchi. Unsa? Namitago nga relasyon sa imong amo? O bay, gitago lang na mo kay sigurado gid ko nga masuko sa mama. Bay! Sigurado ganang imong gibuhat? O bay, sigurado gid ko. Naibaw ko bay. Nga ako kay migap sa edad bay. Pero lahi siya mo pangga bay. Dili kay ako ray nag-effort sa mong relasyon bay. Ug naibaw ko nga kiwawan kang maminaw ani. Pero love na nako siya bay. Oo ba? Pero, bay, kini mo itiman dili hangtod sa hangtod din yung matago ang iyong relasyon, bay, Joji. Dugay na din mong gitago na ako, Joji. Sorry, ma. Kung wa pa'y nakasulti na ako, wa ko'y kalibutan bahin, ani. Usa pa nasud sa imong utok, ha? Atong amo, giunay ni mo? Nahibaw baka kung unsa na yung mga tabi-tabi sa mga tao? Kamo ray gichismis sa mga tao? Ma, wa ko'y labot ang ubang tao. Ug dili man makapikto nga mong relasyon sa imong trabaho, ma. Ug usa pa, nala ko'y plano, ma. Ha? Unsa man sad kuno'y plano ni mo, Aber? Unsa? May trabaho ka na? Oo. Maong si mama nalay mo trabaho din ha. Kung mag-ipon na lang kahata.
Ha? Padadaan na lang ito sa mama ni mo kada buwan. Pero mag-ipon ta. O magpalayo ta sa mga tao nga nakailaog mo judge nato. Wing, Alam mo ba, hindi ka na sumuko ang puso ko. Nasaktan na bigo, mukhang delikado na naman. para makalikay sa mga tabi-tabi sa mga tao, nagpalayo gining duha ni Wing. Karon nakasabot nako nganong gipalayo ko sa akong ex. Tungod kay naapay mas better pa nga moabot sa akong kinabuhi. O dili ideal ang among relasyon ni Wing. Pero wa mi pakialam kay wa mi giyatakan nga laing tao. Og mao na importante. Og pabilin ming malipayon hangtod karon. Dini na lang kutob og daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, Amen. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka naman higalang kaagi ni Gigi nga taga Basak Pardo, Cebu City. Uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagahang dilaw.